Tanang mga restaurant o mga kananan sa Dakban sa Mandawi giawhag nga mo provide og libreng tubig alang sa ilang mga customers. Pinaagi kiniso sa koordinansa nga gipasar sa konseyo bag-uhay lang. Anang RTV presents ni Nico Serino. Libre nga service water sa tanan nga mga restaurants ug food outlets. Kini ang giawhag sa Mandawi City Hall nga i-provide sa mga establishmento alang sa ilang mga customers. Atol sa sesyon sa Mandawi City Council, pipila ka buwan ang nakalabay, napasar ang draft ordinance ni Konsehal June Delmar. Matud niya, responsibilidad man gyud sa mga kananan nga mag-andamdaan og tubig. Luwas, limpyo ug labing importante, libre nga idalit sa mga customers. They should provide. Naiuban mo ahat, makaon sila. Kunya, di na lang mo inom og tubig because they have to buy it. Dinhi sa kananan ni Manang Nancy sa Barangay Sentro, gisiguro niya dunay option o kapilian nga tubig ang iyang mga customer. Bugnaw nga hughog o dili bugnaw nga free. O bottled water. Kaya man siya mangitag libre. Mga mga kuwan, mga tihik. Ang tag-iya sa lain nga kananan nga among nabisita, uyon rasab sa plano sa City Hall. Nanglan jud ta mo provide pod kay if ever mangayo ang customer og tubig ato gyud nang ihatag kay lain ang sa kaayo og katong wala ka afford og kanang mga bottled water. Gimanduan ang City Health ug City Legal Office nga mag-inspeksyon sa higayon nga hingpit na nga mapatuman ang ordinansa. May mga multa sab nga gilapit alang sa mga business establishments nga dili motuman. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.